Masarap gumising sa umaga. Hello, bantayan! Manguha tag, bayabas. Woo! Nakapanibaw kami. Wala mo kalibangan na una. Ala, kita na sila dito sila. Ah, kasama ko na. Kalibangan ini, amo nga damoy bunga. Mga amigo, Damo kay katunay. sila sa panguog bayabas. Arang dagkan kay katunay. Pagutom eh, pagutom. Ambot na lang, kadamo kay katunay oh. Mga antay bayabas inyo katunay. Lamoy lang oh. Tinudake no. Guys, Palumbay lang. yun nga bayabas di namon malimtan. Nitubo na kamo gikaon sa una. Ari yung tigkalibang oh. Pabuto na ito sa ibabaw katunay ah. Address si Katunay Elmer. Oh. Katunay oh. Labis kay katunay oh. Katunay Elmer. Oh man, come on man. Paak men, paak men. Pak! Ah, lami Labis kay kaya. katunay ah. Enjoy kayo diri katunay ah. Adventure tag bayabas katunay ah. Mga tunay, mga unta. Dapat may vitamin C sa katunay oh, vitamin C oh. Umot na lang. Tagan ka diri katunay. Right? Tara. Tapos sa iban. Tikas. Patuboy ba? Siya di may patuboy yun. Katunay. Pangari mo diri katunay, lami kay katunay. O pagkata dito sa Tikas. Mm. Sa bukid katunay ba? Basta uri dito. Ah, Katunay oh. Dagan kay katunay. Umot na lang. Ini kaonon ni kuan human kaoy kanon. Umot na lang. Gamit kayo. Woo! Woo! Alright! Alright! Dumugon tani katunay. Dumugon tani. Ah! Ano na? Ah, grabe oh. Are lansones oh. Ah, lasunis. Alay, katunay oh. Katunay. Are mga lansones katunay nangatagat no. Ala, grabe katunay. Ambot na lang eh. Lansones. Nasunis ni? Ala, grabe katunay. Ano ba katunay oh? Araw, dagko kay katunay oh. Sige, ambot na lang eh. Ang katunay oh. Kapag ay Pasko katunay na, mungingi na ba? Hmm? Panguha lang oh. Ang pangita na to eh. Paakpod ba? Sige ah. Wala ni bolas, boss. Bida. May uod. Paak dong, paak. May uod katunay. Ambot na lang. Mga tunay, musa ka na ta sa Bukid Katunay. Gamay ni nga Bukid Katunay. Pero dito ang pinakataas nga Bukid Katunay. Mag-enjoy ta ta kanunay, mag-enjoy ta katunay ah. Kanano ato makuha ka ron katunay, manguha tag bisag unsa. Kanano ato makuha katunay, manguha tag bayabas katunay ah. Hope na enjoy mo katunay ah. Huh, murag swito ko naguna-una ko diri ah. Unahi dong, asa ta dong. Katunay, may papel ka kalibaon ako. Ay, bahala ka dira. Panguha dira ko sa ngimo. Libs amo ang iilo. Tok-tok na ni. Unsa ni planet Namek na ni? Ito ang pinakataas nga bukid tunay oh. Ano ko no kalsada. Ay, bukid katunay kato katunay oh. Makita na diha ang kuan ang hilutungan. Bantayan. Ato ta dito ron. Ato ta sa bukid katunay. Pinakataas nga bukid ato ta. Wala, salmo kami ko. Pagkatatakay na ako lang. Katunay. Oy, ano aso? Suong-suong ta diri katunay, dumurag mga army ba. Ano mga army ba katunay ba? Shooting mga katunay ba? Nay kontra! Are kontra! Kay mujagan ko. Mga katunay lisod kayo diri ba? Pero enjoy kay katunay. Ah. Guys! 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 Sara sara. Sara. Ay, sorry. Paligid, paligid. Oo, kamong no. Ini dako dako ini sweldo. Ta maabot sa aton kadtuan nga mataas nga Bukid. bukid. Ah. Ana ta sa medyo ibabaw katunay, mutagan ta. Ale. Ah, ari na ta sa ibabaw. Right. Ah, medyo ibabaw na ta katunay. Oops. Ayos. Oh, naa na ta sa tuktok katunay oh. Naa na ta sa tuktok sa bukid ah. Mao na pinakataas lang diri nga bukid katunay. As, As in. Pakita na ako kaninyong surroundings katunay ah. Tanawa katunay oh. Naa na ta sa ibabaw katunay ah. So kani nga isla katunay. Kuha na siya kanang panangatan gamay, panangatan dako. Sa luyo ana kanang gitawag pa nga silagon. Atong isum gamay katunay ah. Gamay ray rin sa ani katunay. Ang sumani. Kana katunay oh. Og dara na katunay oh. Ug kana katunay oh. Kana mga tower katunay oh, sa bantayan na. Di ba? Video ka mo nga ra. Ready ka mo dira mag-selfie-selfie. Woo! Noy! Ano na ko sa ubos katunay? Eh. Wala na lugar dira. God bless katunay, God bless. Nay, naata sa ibabaw sa bukid. Ug mas naa pa ta sa ibabaw sa Langit. dakong tanom. Apit na tumabot sa langit katunay, abot na lang. Video-video na ito sa ibabaw katunay ah. Tanaw oh. Taas kayo ni. Whoop! Tanaw oh, taas kayo ni katunay oh. Nakauban na ako katunay oh. Kaway-kaway man. Hey, what's up katunay? Mga tunay, wala tayo drone. Dito tunta may drone ani. Pero mutakas na lang ta sa ibabaw para makuha na atong view ba. Unahan katunay ba. Ah, dara katunay oh. Na ang pinakataas kay katunay oh. So naa ka ng mga palibot katunay oh. Hilutungan na katunay oh. Unya ka ng mga isla, silagon. Charlie. Unya. Ang bantayan to ang bantayan katunay oh. Hindi lang na ako masum kay isa na ka one hand ba. Mga na katunay. Woo! Hangin kay diri katunay. So hilutungan ni. My friend. So shout out dira sa taga Hilutungan. Kabikana sa video. Kapanganday. Alright. Alright kayo dyan. Amping kayo dyan. My friend, ara pa ka mo sa ubos? Ah, abinaw nangasaag na kamo kay kung masaag mo, baliharan nyo sa nina. Mga katunay, salamat sa inyo pagtanaw. Mamauli na mi. Wah!